Papal Nuncio kumpirmado na ang mutambong sa dakong selebrasyon sa 500 years of Christianity. Apan adunay pipila ka mga pari gikan sa kauluhan nga dili mahinayon gumikan sa nasinating pandemya ilabi na didto sa National Capital Region. Aniya ang report. Atol sa gipahigayong tigom tali sa gamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, simbahan ug ubang mga stakeholders, ilang gisiguro nga hanay ug hapsay ang pagpahigayon sa mga kalihukan sa 500 years of Christianity celebration. Ilabi na ang reenactment sa unang bunyag nga ipahigayon sa Plaza Sugbo sa Abril 14. Apil sa gipaniguro ang mga mutambong sa kalihukan diin kumpirmado ang presensya ni Papal Nuncio Bishop Charles Brown. Mabot ang atong Papal Nuncio at 1:30 in the afternoon karong Abril 14 o moderitso na siya o misa sa alas 4 sa hapon niya maapil sa atong cultural event. Gitugan ni Father Mar Balili, Secretary General sa YOC Celebration, nga adunay mga pari gikan sa kauluhan nga dili modayon sa pagtambong tungod sa pandemya. Samtang subling gipahibaw sa simbahan nga limitado ang tugutan nga makasaksi sa kalihukan. Bisan ang kaparian gilimitahan gawas lang sa mga adunay representahan. Kaning 300 nga mga tao nga maapil sa Santos nga misa, 169 niini gikan sa mga representative sa parokya. Apil sa gihan ay ang mga sakyanan ug ang kaparkingan aron dili maghuot atol unya sa selebrasyon. Ang mga kalihukan ay kadibindi usab sa lagda nga gipatuman sa IATF. Mato ni Konsehal Joel Garganera, Pangulo sa EOC, wala na ibabag sa physical attendance sa mga tao apan siguraduhon nga mahasubay sa protocol. It's also an open space, and then it's very strict. If you are not a card bearing, ID bearing, or ticket bearing, you're not allowed to get inside. No, the perimeter fence is being secured. Confined na din ang activity within Plaza Sugbo. Then expected na to ang katulad yung mga invitees from the Archdiocese ang mag-attend. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.